Nakahanay na usab ang seguridad sa Dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa traslasyon sa imahe ni Senyor Santo Niño. Bato ni Senior Superintendent Limuel Obon, City Director sa Lapu-Lapu City Police Office nga 200 ka mga pulis ang ipakatap atol sa naasing reliyosong kalihukan. Gawa sa mga pulis aduna usay mga force multipliers sama sa mga barangay peacekeeping force o mga ROTC cadets. Samtang gipadayag ni Obon nga tugutan nila ang mga diboto nga makasaka sa tulay aron motambong sa fluvial procession. Apan ila kining i-regulate kung kinahanglan nga dili magdaog mga balloons. Mipahingno usab ang maong PNP officer sa katawhan nga magmatngon sa posibleng paglihok sa mga sakop sa salisigan. Controlled kay, of course, we will always anticipate nga basin simbako may matagak din ha. In fact, amo gud na tan-awon nga amo sa kadidto kung naman gani pagbawal gud nga dala nga pabuto or firecrackers. Anything that can cause sudden nga reaction sa tao. Unya magihapon ang balon sa ano to na ginadili kay as I understand na ay mga private nga mga eroplano, plane, murag nag-order sila magpa tagak sila og mga kuan, flower drop sila.